Karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sigilanon. Ako, mao ikaw. Without you, there's Na maoy nakaingon pagka-inotil ni Miss Chloe, di ba? Pero, kung ako pa ikaw, musibat ka. Ayaw silbihe si Miss Chloe. Kay dako problema ang masudlan mo. Busa, layas ka ron dayon. Palayo. Nganong imo mong kung kitang magan-ana. Ay da, nakita ko lang day, uy. Nga dili may dangatan ni mo ini baya. Naluoy man lang ko ni mo day. Nga naman di ay. May gahong ba ko sa pagsupak sa gusto sa imong agawon? Aw. Ikaw gihapon mo desisyon bahin asa. Ang ako ba, tambag lang. Samtang may panahon ka pa. Dili na ko makaatras sa mga batayo pangituko sa umaabot ng ibel. O siya? Uy, ano kung tao di makaatras? Ikaw ra magyang makahukom, anak. Nakapirma na ko og kasabutan talik na mong duha ni Sir Jericho ng Inday. Oo siya? Wa na. Sus, maluto na yung kayo day. Aslan. Ha? Unsay maluto ng Inday? Aw, maluto naman. Magisa ba? Agi, magisa ka. Kung galing yung matita. Ay, makaantos ka kang batasan ni Miss Chloe, no? Dili na lagi ko makaatras nang sa ako nag-iingon na nakapirmahay na ni si Sir Jericho. Ug wala ni atrasay. Sa imo una, ma'am. Mugukod yung kahang uyab ni Samantha niya. Huwag magsamok-samok sa iyong trabaho. O sige nga magsamok-samok siya kung makatultol siya sa gitrabaho at Samantha. Mauna ka na ilang batasan. Magbuwag unya, mag-uli. Mao ba? Okay. Ayaw nagkabala kasi mga anak. Kay maayo ang iyong trabaho, ubos na po. Ako lang siyang ingnon nga manawag raw niya siya nimo. Dako man dito ayon ng ilang lugar sa inyo. May mga kahoy pa. Ug may swimming pool. May balik na si Sir Jericho. Musod ako balik sa bahay. Ayaw nagsood sa bay. Ay, kaya niya kapag yapon. Huwag ko ni mo layasi. Tarong kong utok na ikasapot. Gawas pa. Naibaw ko nga dili ka managana sa pagtuman sa imong bahad na ako. Maya kay kamao kang mahadlok. Kung mao pa na ang batasan ni mo nga mahadlok kang mulabang sa karsada, nga dili angay ng labangan, dili unta magkabuang ang atong kinabuhi karon. May angkon ako nga sa ato na ako. Pwede pag dili na lang na mo balik-balikon. May utok ko nga kamaong mo hinumdum sa imo mga pahimangno. Amayo. Patod. Tawagin mong inahan. Nakita na mo si Mama? Nakita na. Huwag nakasaad ko niya nga imo siyang tawagan. Pero kung idaan ko nun sa isulti mo sa imong inahan. Ayaw jud kasayop sa imong isulti. Masaman? Doon na kay cellphone o wa? Naaman. Tawagan ang imong inahan. May mo pagbiyaan o na po niyo. Dili mahimo. Unsa? Kinahanglang na ako sa pagpanawag mo sa imong inahan. Unsaon man ko nimo kung masipyat ko sa akong isulti kang Mama. Unsa man? Tawagon mong imong inahan o di?
Tawagon ba nimo imong inahan o di? Oh, tawgan na. Puhiro nang akong bukton. Kisakita na ko, ha? O sige na. Tawagan na siya. Uy, si Samantha man. Hello? Ma, kumusta ka diha? Sorry nga ikaw rang usa diha, ma. Nak, Ang binagsilpo nang magisulti ko niya. ayaw na, Clark. Naa si Clark diha, ma. O, Samantha. O gusto siyang makisulti nimo. Ang binalang. Samantha, please. Magsulti ta. Magkita ta. Nganong naa naman sab ka diha sa bay? May magpagdili nimo sa muksamuk ko ng akong inahan? Samantha, please. Katapusan na yun ang hangyo ni mo. Magkita ta, please. Mapuan ko. Waka. Hay naman dayang imong babay. Siya ang hasula. Og ayaw ako, Clark. Ayaw na kong sa muka, mahimo ba? Og ihatag pagbalik ang mama ang cellphone. Samantha, malukoy ka na ako. Ako ang kaluya, Clark. Samantha, Kapila na ko nimo pasakit tungod sa babae. Kadagana. O kadagana sa tagapasaylo, ah. Mao nga napuno na ko, Clark. Dili na ko makadawat og taong daghan og naong sama nimo. Sam, please. Nagkaam ko na ko sa usa. Di na ko pusap. Ayaw na lang ko sa ari, Clark. Kay gikapoy na ko. Gikapoy na nga ako kasing-kasing sa pagsabot nimo. Musa palihog lang, ihatag ni mama ang phone. Magsulti o na ta. Ano na kita angay pang sultihan? Dili na ko. Gikapoy na ko nimo. Bye. Tinuod gid nga doon na kay uyab nga gusto nimo likayan. Mahimo ba? Dili na ta maghisgot na. Ang ako trabaho din ang sultihan na to. Unsa man? Doon ako'y day off o wa? May day off ka. Pero ako ang magbuot kung kanus aka makalakaw ini baya. Unsa? Ayaw na nga gawas nun kang mubuhat sa tanan mong gustong buhaton sa imong kinabuhi karon Samantha. Maog yung ibutang sa imong unahuna nga binilanggo ka ini baya. Naunsa man sa kadong. Gi-off na hinoon ni Samantha ang phone. Sorry na. Pero, pinarambo ko nga. Magkahusay mi. Clark, nahiubusog maayo ni mo ang akong anak. Busa ayaw lang una siya samok-samok ka karon. Nagpalayo namang gamit siya. Busa pabugnawa una ang huna-huna ni Samantha. Pero, nahiyang kasuko ngayang ipakita na ko karoon. Uwa na tayo mahimo ni anak. Kawas pa, imong sakin ng tanan. Nagluib ka sa akong anak. Busa imong dawaton ang silot nga iyang ipahamtang kanimo. Di ba mo nang kinahanglan pasaluon kong Samantha? Chloe, anak, makagawas ka na din sa ospital. Angay ba anak kong ikalipay, ma? Chloe, kinahanglan sugdanan ni mo sa pagdawat ang naitabo ni mo. Chloe,
Mari pagkaroon si Tirek. Wala na ko mahibaw sa mga lakaw. Inutin na ko. Dili na ko makahimo sa pagsusi sa mga lakaw ni Jericho. Kuwi, mahimo ka. Ayaw pa mo na inutil ka. Kaya nga no? Unsa man ang ngayon itawag na ko, ha, Rudy? Dili ba day ko inutil na pungkol naman ko? Mausap na karon ang akong apelyado. Dili na ko Chloe Monsa. Ako na si Chloe Pungkol. Chloe. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning aton sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but till it doesn't